Unang Pedro 5 versikulo 8 hangtod sa 10. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulog, nangita og tukbonon. Sa unang Pedro 5 versikulo 9, liguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo na ang inyong isig ka magtotoo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang alantuson. Sa verse 10, apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pakigambit sa iyang walay katapusang himaya, uban kang Kristo maghingpit o maghatag kaninyo kalig-on, kusog o sukaranan nga dili matarog. Amen. God bless sa tanan.